Ganahan ka sa dalaan ako sa imo ha, be? Oo, medyo kahoy-kahoy siya, no? Oh, kay puris-puris man eh. Sige na, diri ka be, sandig dira be. Puris-puris kay kahoy, bright ba yan? Sandig be, sandig. Pero be, Oh, love jud ko nimo be. siyempre lagda ka! Sana all. Tagay ko pang salon be. Wag. Wag. Mayong gidala ko ni mo dire para makayuan ko ng pang salon. Love ko nimo dili. Labta ka! Pero lahi man na inyong gusto, be! Gag! Pila man din ang pang salon di ay, pila na? 3,000. 3,000. 3,000 raman na. Be, sige na be. Okay. At ang hirap magpapanggap na ako. Gagoy! 3,000. 3,000. Nya be. Madto na ko be. Diretso na ko sa salon. Okay. Nakuha ni! Bye-bye. Tigamit naman ko, bay! One eternity later. Galaw-gawa ng style ah. Nabugha dyan niya ng 3.5 sa kuha. Paano masabi? Pero okay lang. Kaya sweldo man puti na ako karong adlaw ah. A few inches later. Ay nagpangutanas. Wanay dagag. Kagstorya. Dayali diri. Sabak dadi. Gagoy! Sabak dadi. Ay gali, nagpasalon jud di ay. Pulaton natakaw niya dito sa balay. Impas ka sa kwa, baby girl. Be! Nung magagawa, laging natutulala. Nung malapit ka. Hoy, be! Medyo nadungay kung abot be kay gikan pa kog mall na ako gipalit. Gagoy! Bagay kay be! Paano masabi? Pahoy! Pahoy! May love na kay kaana. Hastang in laba be! Wala ko nagmahay sa 3.5 na gihatag na ko sa imuha. Paano masabi? Salamat, be. Ako'y natutuwa kahit di sinasagap. Iwan mo na saya. Gagoy! Be! Nakapanlaban na siya na karong orasa. Lauga na pa, Jud. A few moments later. Tinuod niya akong nakita. Grabe pa kabuutan niya akong uyab. Paano masabi? Be! Ay, be! Yuhuu! Hira ka? Actually, bago lang dyan ko nakabot. Ikaw sa di kagikan di ay. Dira ra gud sa likod na ra ko gipang buhat-buhat ba? Unsa man? Ay, hipos-hipos ra ko gamay. Okay. Sige gutom ka pagkaunsa. Sige, mukhaon ta. Sige na. A few inches later. Mapupog ka. Salamat, babe. Thank you. Taan na pala din. Di ba, sweldo ni mo karon? Yeah, boy. Oh, sweldo ko ron. Yan naman di ay. Nang naunta ko'y umiyo, bibo. Okay. Unsa man na? Kanang gamitan sa tanong ko yung mga 25,000 na sweldo, bebe. Pasensya, dili na ako pwede paggamit ang sweldo sa imuha karon be. Pasensya na be. Okay ra, be. Nakasabot man ko, be. Nga na kay gamitan, anak, be. At pagdawas sa kaon dara, be, ha? Sige. Magtiwas po ko sa akong gibuhat sa likod, ha? After ani mo lakaw dayon ko. Na ko'y meeting for 3 days. 3 days ko dili makaulit dare. Okay. Na 1,000 oy. Idungan Ayaw na, be. Dara na sa imong ha. Kay kabalo ko na, kay gamitan, anak, imong kwarta. Dili ka mahayan, hindi ang pingan, di ka pasagan, di ka binuangan. Wadto na ko. Oh, bato na ka? Malakaw ka? Basta 3 days ang meeting na mo. O, pag-amping dito sa imong meeting, ha? Sige. Okay. A few inches later. Patunong tanan,
Dalo, 25,000 na. Sana all. Budget nimo na for 3 days. Palitaw sa gusto nimo paliton. Deserve nimo na. Salamat, Ani, babe. Ko